Sige. Oh, mo ni damage sa buhol oh. Grabe dako agyud. Padung mis mahayag. Mo ni balay lamam lang oh. Mo ni ang kalsada di na maagian, agi-agi ra mi diri. Na balay nilang ayin oh, wa nay atop. Yung balayin wa nay atopin. Na mo ni padung mig mahayag kay naunsa na to amo ang tindahan dito sa mahayag di agi. Kani oh, wa naunsa nga balay oh. Aray. Magsuong-suong mi ani kay grabe. Di mi kaagis kalsada. Nah, taawa oh, grabe oh. Kabaw do tulog mo. Ah, man. Patay kabaw. Tapos Ah. Na balay nilang ayin ay. Kana balay ka nilang ayin. Langkat ng atok. Magani kay wala kuha ng sakyanan no. Kuha na unsa mag-angay balay inanaon ng balay ba di pa kay maunsa ba. Oo, wasak yun. Wala na oh. Muna oh, naunsa na na oh. Kaning balaya kinsa kaning balay ko eh. Ay mo ni katong singgol, katong kuan. no, ngana nga atop po. Oh, wag ginaon sa bay nanaon gid ba? Ang umbrella nga atop wa na nga damage. Umbrella. Simil umbrella. Ay semi umbrella. Na unsa pa ni oh. Nga nay balay o duol ilaayin oh. Ang sana. Mga ulubi na wasak ang malubi. Wa na mi ko. Oo, mga alturas. Na. Na balay ninyo yin ay. Langkat ang atop. Kari oh, grabe po nawasak to ilang kagawad udo man siguro ni goy. Na. Ay ilahag gid ibo, ilahag yun. Baktas ni padug mahayag kay. Ay ilaha gid ay ning balay ba. Ila kagawad udo. Nao gubaha day kayo eh. Basa gid kayo gid ay narao basa kayo. Mulig agian sa bagyo. Lubi grabe dagko ang mga lubi nga langkat mga bali pa gyud. Grabe hangina noon. Naghanag damage oy sakyanan no tukwang. Grabe gid kuan nas mga kahoy ba na nga. Kuan pa jud ang mga kahoy. Na dagko ang damage kanus pa ni maayong kuryente nato ani. Mga lubat na kita ani. Na balay oh. Ay nara day la kagawad udo di ito kagawad udo day. Nara day la. Grabe bagyo kagid. Grabe suga. Amo ni numbin nga mohilak unta siya unya. Kay gamay na lang nabilin yan nga sa pagtanaw daw niya sa silingan kay nanganguba man gyapon wala lang sa hilak. Na grabing banog ipalit sa hangin no. Nga ang ban itikwang sa hangin ang ban oh. Grabe kusuga hangin na api lang mahaya goy lato atong baligya lagi dito goy ah. May pangbalay nga isa goy oh tung paya goy wa pa unsa. Bitaha na po mga basak ron kay wala mga balay may patindag ko ang damage. Iwasak po rin wala ang kuhan payag sa alturas. Ang barangay hall daw dito kay nangalangkat nga buwak ng sa amin.